Pila ka sunog ang nahitabo sa managlahing lugar sa Northern Mindanao. Atong sayro ng detalye sa live report ni Cyril Chavez. Cyril. Yes, Jandy, sa upat ka sunog nga nahitabo sa syudad sa Cagayan de Oro ug Iligan ug sa Taguluan sa Misamis Oriental, di moubos sa 20 million pesos ang kantidad sa nadanyos. Kini ang sunog nga miulbo Huwebes sa udto sa Hay Street, Barangay 40, Cagayan de Oro City. Makita sa video ang nagdilaab nga kalayo nga mikaylap na ngadto sa mga kabalayan. Gilayong responde ang kabumbirohan apan palisuray ang pagpalong sa kalayo tungod sa kapiot sa dalan. Matud pa, dunay saksakan sa kuryente nga misiga hinungdan sa sunog. Sukad sa pandemic, naghawa ang nagpuyo ato. Limpyo to siya, walay nagpuyo. Pero ang tapad niya nga kwarto na ay nagpuyo. Mao ay kita una sa kalayo. Dulan 300,000 pesos ang nadanyo sa mong sunog kung asa duha ka gambalay ang nasunog. Samtang sa Taguluan, Misamis Oriental, miulbusab ang dakong sunog sa Zone 1 Barangay Kasinglot adlaw Miyerkules. Ana sa 15 ka balay ang naugdaw ug 30 ka magbanay ang apektado. Paspas nga mikaylap ang sunog, labi pa nga dikit-dikit ang mga panimalay ug ang uban gama sa light materials. Anaa sa 900,000 pesos ang gibana-bana ang danyo sa sunog. Pagkaugma, usa ka dakong sunog na sabang nahitabo sa Zone 6 Barangay Natumulan, partikular sa Bansuhan sa maong lugar. 12 ka mga balay ug 15 ka mga banay ang naapektuhan. Gisaka sa ikaupat nga alarma ang sunog kung asa gideklara nga fire out human ang sobra 8 ka oras. Mikabat sa 20 million pesos ang danyo sa sunog. Ang kalayo, Sir Cyril, kuan manggod siya. Kanibang unpredictable man. So, ang atong ibalik-balik gayud pagpahimangno sa atong katawhan nga kuang gyud kana bang let us always be a public safety conscious citizen. More gyud na siya, Sir Cyril, let us be. Sa Iligan City, anaa sa 48 ka mga balay ang naugdaw sa Proc 1A sa Barangay Buroon, Huwebes sa hapon. Pipila sa mga nasunugan ang wala nay nasalbar nga gamit ug ang uban namunit na lang og mga butang nga magamit pa. Sigon sa kabumbirohan, anaa sa 67 ka mga banay ang nasunugan nga anaa na sa gym sa maong barangay. Nasuta pa ang tinubdan sa sunog nga nidanyos og ana sa 300,000 pesos. As of now, dili pa nabo matumbok og asa nagsugod kay amo pang interbiyon ang mga hingtungdan nga namin sa silingan nga sa ilaha daw nagsugod. Jandy, tambag sa BFP ngadto sa mga residente nga bantayan gayod o sutaon gayod ang mga linya sa kuryente sa ilaha mga panimalay aron malikay sa disgrasya sama na lamang sa sunog. Jandy. Daghang salamat, Cyril Chavez.